Walay makatupong sa gugma sa isa ka ginikanan ngadto sa mga anak. Ang ginikanan bisag unsa pa man kasuko kay ubos magpapas ra gihapon na. Usa nga pangandoy sa mga ginikanan matagaan maayong kugmaon ang mga anak. Pag-atiman sa ginikanan nga way kapareha, paghigugma nga walay kabaylo. Taas nga pagsabot nga way katapusan. Wala jud mo makabati nga miingon, kapoy nako, musurinder nako. Mauna ang ginikanan, buhaton ang tanan, bisan unsa kalisod, mahatag lang ang maayong kaugmaon sa mga anak. May mga panahon nga makalimot ta ng atong mga anak nanginahanglan og oras pag-aruga, nanginahanglan og oras nga kauban ang iyang inahan ug ang iyang amahan. Ginikanan ato gyud hinumduman. Unsa pa may hinungdan ngano kita nanigurog panginabuhi, dili ba para lagi hapon sa atong mga anak. So nganuman dili nato kaya buhaton nga i-balance ang atong oras para kanila. Og ato permi hinumduman, ginikanan nga kita lumalabay lamang dinhi sa kalibutan. Mabot ang panahon nga mawala ta dinhi sa kalibutan. Ato itanom sa ilang kasing-kasing kung unsa ta nga pagkaginikanag ug unsa ang ligasiya nga ato ibilin kanila, ang gugma nga way paglubad, ang respeto sa matag usa nga way paglubad. Kabalo ko ginikanan kung unsa ang atong pangandoy sa atong mga anak. Permi ta magampo nga unta Ginoo ko, dili unay takwaon kay dili ta mosugot nga mawala tas kalibutan nga ang atong mga anak dili pa nila kaya manginabuhi nga wala ta. Muna ginikanan sa panahon nga naa pa ta, maniguro ta nga ang atong mga anak magayda nato og sakto. Labi na nga ato pod sila matudloan sa espirituwal kay usa na nga guidance nga makita nila nga bisan pa man unsa ang mga challenges nga mabot sa ilang kinabuhi, anaa gihapon ang guidance sa Ginoo sa espirituwal nga motuhop sa ilang kasing-kasing nga mabaw nila hangtod sa kahangturan. Usahay maabot sa tong kinabuhi nga naatay daghan nga mga challenges, struggle sa atong pamilya. Una nato nga tagaan og prioridad ug pagtagad nga number 1 maapektuhan ang atong mga anak. Maging mabaskog kita dili para sa atong kaugalingon kundi para sa atong mga anak. Magsakripisyo kita kung unsa may angayan kay sa panahon karon ang mga anak ang pinakaimportante kanato. Bye.